Ang hilabihan nga ilad. Usa sa ilhanan na duol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Kidaghan na ang mga ilad ug bakak. Ang Biblia nagsulti kanato nga tungod sa pagsalikway nila sa kamatuoran, ang Dios mitugyan kanila sa makusog nga panglingla nga motuo sila sa bakak. Usa sa mga hinungdan ngano dili ang tao ganahan sa kamatuoran, tungod kay mas ganahan sila sa pagbuhat ug dili matarong. Tungod ni ana, mas piliun pas tao ang bakak kaysa kamatuoran. Ang espiritu ni Antikristo naglihok na karong panahona aron sa pag-andam sa dala niya. Atong hinumduman nga mas daghan pa ang malaglag kaysa maluwas. Dili sa gidaghanon ang basihan kung naaktas kamatuoran, kundili magbase kini kung diin nakasentro ang pagtudlo sa usa ka simbahan. Si Kristo nagingon siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang kamatuoran anaa lang ang Kristo Jesus ug sa iyang pulong. Daghan na karong panahona nga nagdala og mga mini nga pagtulunan. Ang uban mo-claim nga mao siya si Kristo ug isa ni sa gipasidaan sa atong Ginoo nga moabot sa kaulihan mga adlaw. Daghan ang magdala sa iyang ngalan ug nagaingon siya mao ang Kristo. Kung isa ka magtutudlo, nakafocus na sa iyang kaugalingon ug dili na sa putli ug dalisay nga mensahe nga naas pulong sa Dios, mahimo na kini siya nga mini nga magtutudlo. Mga higala, ang atong kaaway usa ka dakong mangingilad sukad pa sa panahon ni Adan ug ni Eva. Ang atong kaaway nga si Satanas, kaya pud niya bag-uhon iyang kaugalingon nga mahimo siyang anghel sa kahayag ug maghimo og mga daw maayong buhat. Magsulob og panit sa karnero apan sa sulod niini usa di ay kalubo. Atong Ginoo nagpahinumdom nga mailhan nato ang punuan pinaagi sa iyang bunga. Mugawas o bugawas ra gyud ang tinuod nga hulagway sa mga mini ang mga magtutudlo. Busa ayaw palingla ni ining panahona. Susiha ang kasulatan kay naa diha tanan nagpamatuod kang Kristo ug kinsa ang tinuod nga Kristo. Ug pinaagi ni Kristo lang ang usa ka tawo maluwas sa iyang mga sala. Luhoi nga siya namatay dito sa krus tungod sa imong mga sala, gilubong ug unya nabanhaw sa pagkatulo ka adlaw alang sa imong kaluwasan. Kaluwas rong panahona aron dili ka madala sa makusog nga panglingla ug ilad sa mga dautan.